Pag abot pa lang nako diri sa Thailand ba, abigyod na ako mawala ko. Pero di ay mawala akong gugma diha kanimo. Char. Pero sa tinuod lang guys, if naka diri sa Thailand, mas prefer pa nako makipag-friends kag ibang lahi kaysa Pinoy. Mas malingaw pa ka. For the record, twice day ko gibasted sa mga Pinoy dere, maong ako lang isa naglaroy-laroy diri sa Kausan Road. Pero di po nako sila ma-blame. Oy, mao ganing nagbakasyon sila dere para lahi ilang makita. Sumol rapod kay ka if mag-join-join ka sila. So mao to, na-meet nako si Insa na taga India ug Irvine nga taga South Africa. Ako po day gi-introduce ang budots dance sa ilaha. Amazing daw matod pa ni Insan. Rada mga chuy, taasa sa imong intro oy. Mao day ni ang ruta sa train nga imong sakyan guys if gusto ka mag boat tripping. Dool ra po day baktason padulong sa pier so di kayo kahago. Actually sa tanan tourist destination na akong naadtuan, dool ra jud siya sa train station. Maong di ka bation og kakapoy. Diri di ay magkuha og ticket guys ug ang name sa ilahang boat kay Chao Phraya Tourist Boat. 30 baht ra po day ang presyo per head so affordable ra siya guys. So nagulat na lang kung moabot ang boat kaso gibati kog kagutom. Waag acting ning aktura oy. Hay, sa wakas niabot na jud ang among gipaabot. If gusto mo mag-enjoy sa pagsakay, dapat diri mo magsugod sa Saturn Pier hangtod sa kinalasang drop point which is Praartit. Para makita nimo ang mga Atchop Boulevard nga views, dapat sa rooftop mo mulingkod. Bahalag init, ang importante makita nimo ang klase-klase mga infrastructures nga wala sa atong bukid. Mao din ni akong na-meet na mga friends guys. Oops, mga tiny sila, dili ni sila mga Pinoy. Ningon bi ako ganina no. Mao din ni ang atong unang drop point guys. If makita na ninyo nang dako kayong Ferris wheel ug ang barko ni Magellan, mao na siya ang Asiatic. Mao din ning entertainment complex og shoppinganan sa mga dato guys. Nya kay Porman ta, diri lang sa ta mag-enjoy watching the tall buildings in the surrounding. Sad ko diri gamay guys kay wa ko tuguti mamingwit og isda. Giandam pa naman ako akong kagamitang pangdagat sama sa pukot, lanot, taga ug paon nga wati. Limpyo pa naman ang river. So it means labas og healthy ang mga isda diri. Pero move on na lang ta oy, di na lang ta magisgot ana. Ang naganahan po nako aning pagsakay sa tourist boat guys kay kanang moagi gani mo sa ilalom sa tulay na murag naa mo kuweba tapos saba kay sa taas. Ambot lang, basta nalingaw ko. Ang sunod na stopover na to guys kay ang Icon Siam. Na diri ang mga dagkong shopping malls, sosyalan na condominiums ug hotels, pero wala ta dira na bilong. Pur baya tano. So mag-enjoy na lang ta watching tall buildings in the surroundings. Balik-balik. So sa atong sunod na drop point guys na na-amaze ko is ang Wat Arun Temple. Wat Arun means Temple of Dawn. Naunta ko'y balak muna og kaso wala ni sa akong itinerary. Napa ko'y laing adtuan which is I'll tell you later. Ayaw pag English brad, wa kay angay. Actually, daghan pa kayo drop points guys. Kaso basig maboard na mo kung isa-isahon pa nako. Puro buildings ug different types of boats raman pod ang inyong makita diri. Happy lang ko kay gi-continue gyapon ninyong tanaw ang akong mini vlog. I-follow pod ko ninyo guys para ma-inspire pod ko og buhat og video sunod. Mauna di ni ang kinalasang drop point guys, ang Praartit. Since mauna ni ang last drop point, diri na lang pod ko ninaog kay diri man located ang lugar na ako adtuan. Kay bawo na mo asa ko moadto? Moadto ko sa lugar kung asa ang bibo. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong bibong gumalaw. Ay, didile mo. Mao di ni ang Kausan Road guys. Mao ni ang party capital sa Bangkok, Thailand. Daghan po mapili ang barato diri sama sa souvenirs, lamian nga pagkaon, aksesoris ug sanina. So mao to, nakapalit na lang kong costume. Since ayo ra kay ko naabot diri, gibisita na lang nako akong friend nga si Insa na taga India. Walking distance ra mampod. Nindot diri sa hotel sa akong migo guys kay naay pool, napadyoy sinihan at chupapi kay lagi. Abi kay nako dili ko pasudlon kay outsider ko pero madara madag jamming ni Insan sa receptionist. Power mo kay nag-charming akong migo gud na si Insan. Actually datuon po di akong migo nga Indiano guys kay librehon daw ko niya padong Phuket, Thailand. Pero nakabook naman gud ko pa Cambodia so wa na dayon among plano. So after namo og swimming in the pool, nibalik nami sa Kausan Road. Di pa jud kayo crowded ni orasa guys kay magsugod og dagsa ang mga tao diri is alas 12 jud sa kadlawon. Happy kayo akong gabi diri guys kay nakaamigo kog maayong tao bisan lahi among nationality. Sa akong kalipay akong gipanghambog ang budots dan sa ilaha.